Kapin sa 2,279 ka mga beneficiaries sa Barangay Mati ang nakadawat sa food assistance nga gitunol gikan sa City Government of Digos pinaagi sa food assistance program alang ngadto sa mga residente. Naglinya ang libuan ka mga benepisaryo aron makadawat sa ilang food coupons nga mahimong ipuli sa bugas o grocery items. Sa bala sa lokal nga pagamhanan, ang programa gitumong aron nga makatabang sa pamilya taliwala sa pagsaka sa presyo sa mga batakang palitunon. Nagpasalamat ang punong barangay sa padayon nga suporta sa City Government of Digos. So far sir, pertidyong lipaya sa ako ang mga constituents din sa Barangay Mati kay naanagyod ang amoang gipaabot nga kini subsidy, rice subsidy sa ato ang mayor nga si Mayor Joseph Ortiz Cagas. Matud pa sa punong barangay, gawa sa food assistance, parenusab ng suporta sa syudad pinagi sa mga proyekto sama sa road concreting ug ubang pang infrastruktura nga makatabang sa kalambuan sa Barangay Mati. Dunay 2,279 ka mga beneficiaries ang nakadawat karong adlaw. Malipayon kay sila nga nidawat gid kayo sir. Wala gyud naghilak. Wala po'y nagnugod kundi ang kalipay gyud mao gyud amo ang nasinati karong buntaga. Mi-claim gyud sila tanang sir wa gyud hitabo nga ni Wayne. Dako kay kalipay din hinako sir ug sa ako ang mga constituents nako kay miskin asa pa na sila dapita wa gyud gipili ang ato ang mayor. Mao gyud na ang ilang gipaabot nga kab palihog pakipaabot ni mayor ang amo ang pagpasalamat ngadto kaniya. Kay wala gyud siya gipili sa iyang paghatag sa iyang rice subsidy. Dako sa mga pagpasalamat sa mga nakadawat sa maong ayuda. Nay nakadawat na kag bugas. Salamat po. Kada sa mga kapurok. Purok 3 Pila man na kilo mo nadawat? Hindi man siguro ni kilo. Yung tanaw ni mo na nakatabang Makatabang ni kay wala gyud kami sing bukas. may istorya na to kang mayor. Daghang salamat. Usa sa mga benepisaryo nga miingon nga dakong kahupayan alang sa ilang pamilya ang maong programa. Samtang gipasabot usab ni Mayor Joseph Cagas nga ang food assistance program usa ka inisyatibo sa Ugpong Digoseños o gipunduhan pinagi sa realignment sa pundo sa siyudad sa Digos. Lakip ang budget kagigahin unta alang sa Apo Bay Festival wala madayon. Ginusam sa mga mayor nga ang gigamit ka pundo gikan sa kaugalingong pundo sa City Government of Digos ug dili gikan sa nasyonal nga gobyerno. Hindi nga programa nagsugod kini sa usa ka pagbati. Sa usa ka pagbati. Labi na niadtong February sa dihang gigawas ang dakong balita nga makasubo. Adunay giyera sa Middle East na nahimong napiktuhan ang mga panaliton diri sa atuang nasod. Unang napiktuhan ang pagmahal sa gasolina o krudo. Diin, mo domino effect man na siya, ang epekto niya na bumahal ang mga palaliton. Apan sa itong mga pag-ampo, nalipay ta na nihunong naundang ang giyera, apan ang mga trade sanctions niya ng mga lugar nagpabilin. Ang mga traces o mga lamak sa giyera na nahitabo o wala pa nawala o tungod ni ini matagkarungkon niya masinati gyapon nato ang kalisod. Mao man gani gipakamaayo sa atong syudad pinaagi sa inyong trabahante nga gitawag og Ugpong Digoseños gamit ang kwarta sa syudad dili kini kwarta sa nasyonal nga paggamahanan. Sama sa ubang nga lokal na paggamahanan ang hatag sila pero kwarta to sa national government. Sa pagkaron ang Barangay Mati mao ang ika-15 sa 26 ka barangay nga nakabenepisyo sa mga food assistance program samtang ang nabilin 11 ka barangay maghulat pa sa ilang schedule sa distribution. Gikan diri sa Barangay Mati, kini si Boying Toricampo alang sa Radyo Castigo, Davao del Sur.